Ada guys, isang kubiko. Kulira karo ba mo kun. Hmm? Hay magaya ba mo magaya. Wag. Mako yung nadada. Mako. Ano pa? Ang nadabang. Ito lang buwak ko lang on. Unod. Buwak lang on. Ha? Lang buwak. Tumbok na isda ba gidalang mo lagi. Nah, kaguban. Ano na yung biga? Wala siya na mag-siya. Siya. Tay. Wow ba? Matumba. Ako, ano mga katumba? Ano ba bubaw? Nga. Hindi makita na yun. Daong. Storya po. Sige pa ako ngayon. Kauntang. Dahil sinigang, tangkong. No, kita sa mga pan lagi video na YouTube. Tumban ko. Hey, Stan. Jojo pusa. Sige. Cuma kahangin. Dagan views ba? Itong luwas ba? Yan. May daga. Le. Oh, Tanawon magtago. sabi ba? May bet na. Silingan na to ang dapit ng parkingan ng kuya motor. Wakok lang. Ha? Wakok. Bubuang. Sabi na. Iya. Ito naman. Unyan kasi. May lamusan. Ito ang pangalan. Ano pangalan nila? Ano pangatan? Duga na. Diyan na po si Tuan, jaba. Nagkanta ko sabay po kanta. Kung kumon na ulo. Ada ke pa ora bansa. Buang mo ko dyan. Buang mo dyan. Buang mo sukong. Buang. Hoy. Wala na pala mga pangarap. 20 kapir gitu ya. Juga lang kita ulit. Ini kan pagsud pa na eh.
Ambot ba rin Inday? Ha? Inday ba nung trabaho la istor sa una? Ay. Marilyn. Ay. Abot ko. Ay. Abot ka ikaw. Ay. Sabot yun. Ay. Kasabot mo? Bangga mo itong pagmagang law. Ya. Ano kung saan? Uy, doy na ka. Budag ka. Pagmamata. Ya. Ano ka? Coba niya. Diyan man ta. Buwan ka dahil. Dua. Kalibang mo yung taga-uban na. Uban ka. Sabaw, di balay. Hindi ko meron. Gusto naman katong Usa nga. Chat ko niya, abid ako siya gamit. Tulad tago kay tamba, tamba. Tamba na ang chat. Madugan na yung lang. Kinsa din eh, Brad. Kinsa din eh. Ah, yung friend eh. Bae ka laki eh. Girl. Ang girl. Ikaw dahil kinsa di ka. Bana niyan eh. Ah, ito dito bana niya yan. Okay. Hindi naman ito, musta. Video call, parang mo ba? Mister ko ba? Yaman. Takpan mo. Pinagayon ko. Ano, nakagaw ko naman dahil kabul. Ano ba? Masyado. ha? Ano? Ano? Siya, chat-chat, bisa jam bana nyawa. Pinangayon ko, mingaw dala bago na mulai. Ka. Yo, kinsa man din eh. Laki man kinata. Wala na tayo. Kaya nga itong laki yung di ko rin bagay laki yung nila. Ano mag-imingaw man, yung mag-die. Dito lang, diyan yung bana. Kung may tuyo na mag-die. Ba? Dito na. Napunito yung mark, napunito siya. Sabayan, tanaw, pwede hinawag man. Hindi ko lang ako, paungan kung nagdadali. Ayaw, panawag ulit, kanapag akong bana. Ngayon, magkita ko lang bala. Pala kumig ah. Ano? Pala kumig. Oo. Yung bro para bisa laki, ang ipulihan ng kuwan. Hanggang Diyos. Yung baklara naman ako ba? Napakaugman, nawag hindi na. Kaman, chat-chat na. Yung day. Ang bana, yung kadasyan. Yung patay. Nagaw, masakpa. Sakpan. Hindi mo ah. Grabe, pagkamagama istorya. Gas mo siya. Hmm?
si boleh sejarah kota. Oh di sini sejarah nawak di sekolah man. Nasuko mag-mix kan. May kisah. Ako kini. Pinirasan niya bantay lamang ka na kita nga na injinan ko iyay. Pangita kita. Ano mo tong? Dire man ko taga dire. Nagaing planeta ko. Naman na may mga sabi. Ano pa kaya ano pa magkikita ka ng human. Agi na. Ito na din sa ano. So mo pero suko. Di na mo kamo gamit niya. Ipakwan din na. Bila pang sabay pag sektan. Tetap. Mutara tagtara, mutara ng bahay niya. Hindi. Mutara niya. Uul ko niya. Nabuo ako. Ginahanap niya. Bye-bye.